So dahil si fatherland ay ang akong gitagaan sa akong dako kayong regalo. Mo nang makita ninyo si fatherland day grabe kang ngisi oy. Kay lagi ba na shock daw siya sa kadako sa regalo. Mo nang before ko ni uli sa bukid day no isa ko silang gitawagan nga dili sa sila palakon kay lagi mo uli ko. Mo na pag-abot ako sa bukid day no si fatherland nagpaabot na diri sa moang balkon. Pag-abot ako day ni ana di ko fatherland mo na ko regalo sa imuha abliha. Mo na pag-abli niya day no kay una niyang nakita day ang dulaan nga pusil-pusil. Mo nang perti niyang katawa day kay ni ana mo ko sa iha day nga gipalitan ako siya dulaan kay para malingaw siya no please lang. Mo na grabe niya kahimuot nakakita sa dulaan. Muna malipay ra sad kay ko day no nga makita ako sa fatherland day baday nga nalipay pud. Ug kana bitaw makita ako yang katawa day no nga nahimuot jud siya ba please lang. Kay luoy sad biya din sa fatherland diri sa bukid. Kay lagi wala kay makatiman sa iya ba. Sabot jud makita nako yang lawas bitaw nga naniwang siya. Marag bakana ko sa kung kagalingon ba nga luoy kay si fatherland kay lagi wala na jud namo siya naatiman. Ug marasad din si fatherland og na overuse na lagi day ay please lang. Mama sa siguro ni kaniwangan ni fatherland day no day kay basin mabilar siya kinagod pag abot sa gabi ba. Kay batanon pa biya kay ni asawa ni fatherland day no kay lagi 45 years old pa. Mo nang ma-overuse yun si fatherland siguro ani please lang. Bitaw oy balik day ta sa regalo nga akong gihatag nilang fatherland no. So kada ako gipanghatag sa ilaha day no day is ilaha jud ang magamit adlaw-adlaw. Ug ako na sa nang gitagaan ayan second wife day sa nina og mga shampoo og mga bag ba. Og apila na sa nako pamalit day ang anak sa second wife ni fatherland. So dulaan og sa nina ang gipalit nako. Kay awat na lang sad ba malipay tong mga bataa kay lagi day wala biya po kay to dulaan og sa nina ba. Kay diri man ko sa bukid day no is maglisod kag pamalit og sa nina. Og maglisod sad ni ang second wife ni fatherland og pamalit og sa nina siyang anak. Kay lagi ba ni undang na mangguni pagka-contractor ang second wife ni fatherland no. Kay dili na daw kaya sa second wife ni fatherland nga magkontraktor pa siya. Kay kabalo biya mo day no day nga nanggawas na ilang mga baho karon ba. Ay nasakpa na sila sa ilang pagkakurakot oy. Muna resign ang second wife ni fatherland day oy day nga way pagkaduha-duha ba. Muna karon day si fatherland na lang ang kontraktor nila. Muna ma-short na yun si fatherland silang budget adlaw-adlaw ba. Bitaw oy nalipay sad bitaw ko nakakita ni fatherland no. Kay dugay-dugay na sad mi wala nakita ni fatherland ba. Muna mintras na patong ginikanan day no ato asa salang tagaan siguro kalipay ba. Bahala bitaw ko sahay day no grabe pud sila kabadlongon please lang. Pero ang importante ana is makita gapon nila no nga importante day nato sila. Og anyway day mo ready to ako share sa inyo no og diri na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo ay.